What's up, madlang people? Uy, gikan na pud mi ning tan-aw. Unsa mo gitan-aw? Small food. Small food. Tanaw mo. Small food. So, ang small food, syempre, animation para pambata. Pero ang iyang message is very, very nice iyang message. Sa rate ni mo, unsa rate? 10? Nga naman, unsa imong ganahan sa movie? Ano, makakatawa ka, basta pang family kayo siya. Tama. Pero para sa ako, gikuan man ko dito, gi-feature po dito ba kung unsaon nimo pag-adjust kung na difference sa mga races or difference sa mga lain nga mga kuan like sa small food ug sa big food. So, akong trivia sa inyo, starring mo si LeBron James. And then, akong rate ani kay 10. Pilay mo? 10? Because of the message and feel good nga movie man gud siya. And I think mag-enjoy gid mo ani. So kailangan tan-awon gid ninyo ha. Ayon ninyo palagpasin ha. Dili siya boring na movie. Tama. Ako'y tulo ka facts nga akong ingon ang usa ni tinuod. Ang duha bakak. Number 1, nay mamatay. Number 2, mascot ra di ay ang Bigfoot. Number 3, robot ang ilang kontra. Asa ato ang tinuod be? Comment below. Pananaw mo para may bawaan ninyo ha. Unsay tinuod na to. Here we go. Bye-bye.